niya dere ah? Seafoods. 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 Kuan Ayuste Farm. Heaven, heaven. Ayuste Farm. Kanang nakita niyo dira tanan ako ana. Pangano. Abi Pare, nasa langit na po ako. karon na. Ali boss dito ka, boss dito. Apil ka? Ha? Apil ka? Bisa ka mapin? Asahan ninyo, asahan. Excited. Nasa daw? Straight lang. Straight lang. Libre, libre. Kuan mamanday ni. Exercise. Maot ko ang phone ay gusto. Dark Adlaw. Uy, ako na, boss. Kagun. Wala. Gabi? Gabi? Ikaw? Ito, kakanta lang, kakano. Kami na lang, ah. Kami na lang, ah. Yan ay nikban. Upat lang. Diyan eh. Salbaro. Ay, para sa... Ay, ala ka. Ay, lali mga nana di ay. Bawal pa yung mga bulak. Bawal mapitas pa. Gunit ang mga bata. Maggunit. Round. Ha? Full man eh. Anaon lang ni or ana? Ay, ano lang ako. Ana. Sige. Maibot na ba? Maibot. Ah! Badlungan ka. Yan, ikaw mo today. Adjust deh ko. Ano ba, anak ba? Anak. Balik ko dili ah. Tessa. Sige. Baya ka ba? Nakabidyo mo dyan. Missionary.
Mambak sa amin. Bante di magambak-ambak ka. Pwede mo nga. Sige. Sige, ambak. Ito, paubos. Sa ubos ba? Sa ubos. Balik na po. Ano may PCO? Falls. Ayun saan eh? Ay, wala ka. Miyaya. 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 Miyaya Falls. Musaba ka?
Anuhan man eh. Kapihan. Ha? Man, it was difficult, but